pari klase oy. Naghago pag ugas ang maestro. Mali ta po kadaron kumbangon di ha. Kasali ko po oy. Nang pari klase kay bugo pa nang pista. Richard! Ano sa mga di mo kumbang di bubuwag ihi? Richard! Sabi na ba? Bangon na lagi Richard kay tawa na si Dantini mo. Gimingaw na ba ito ni mo? Oh, gimingaw de be? O sige be, mubangon ako be, tabi, maligo tabi. So, desir, oy, mingawon mo desir, oy. Na, maligo tayo. Suon ni mo biyo. Suon! Suon na ni mo no. Naguga oy. Kaya mo abot ning video swag ito eh. Uy, naman lagi ng bali niya. Uy, kasi kabilin na niya kay nalibas sa kalibunan. Oo, tuod. Ato pangitaon, be? Ta. Uy, Joshua! Pagkinay. Patay, asa ka na libang ron. Hindi, be? Ayay! Nagin ni Dirya, kaya labong-labong. Hoy! Uy! Grabe man mo dugayan, akong sa kanya. Uy, nalibang. Nangguna ko dire, mo samog-samog dia. Naguna kung saan kita man na yung lumot. Nangguna ko nagko. Unsa man na, ha? Kamu ba? Nalibang. Tay. Okay, papa nalibang sa kahuguno yan. Tiguang na. Irisi. Kukulit ka mas paga ni Mau. Ay, katawa ba ka ha? Batak din oy! Dak ha. A few moments later. Pag hinay biya, maliki niya ni Basak. Hinay be. Isa ni kamang nga mga di oy. 2 hours later. Pa! Oh, Ya Richard, asam ka? Kana kay nagdagbag mo school lagi na. Bagay kog bawon be. oh dero. Dali. Ginado na ha? Unsa man ni ba yung tira? Lasag mo mga bata ba eh? Una magani dos or magani mambanya tagaan mo 20 magreklamo pa mo. Ari na ba? Ah, pariha pa din ang sauna ug karon. Ang sauna napay kaming duha. Karon wala na. Sabihin mo lagi ako'y iyong mahal at hindi ko lang galingan kundi panghabang buhay. Yari na 20 ba eh? Wala sa mga bata kayo, tagaan 20. Ngita sa kag... Ako nga ako kay sensiyon on there eh. Oh! Mana ibahan mo? Ah, dos na po. Reklamo mag-spine di karon dosi mo ha. Dosa mag-ibahan mo sa una. Uy, kabaw sa una mamuwak ang lubi para nami baon karon mo. Wala mo magay kog dako samot na ning dos, digi ko mo eskwela. Wala. Ta mabukbok ka? Mo eskwela lagi. Karon ba?
school ni ug atay. Hi guys! Hi guys, so another shout out na naman. Bugto din na. Kuya ayo yung Bugmag din yung ubos. Set us po ni Kaya Kinit. Guys, pasensya na guys, karon pa mi ka video and 5 minutes ang duration sa akong video. So guys, kung kasi gusto mo pa shout out, comment lang mo guys So, para guys, pa shout out. Sa pipila ka adlaw or usak buwan na wa Well, kami kuha na tuig na. buwan naming way video guys. Ang ako i-shoutout kaning Tafan sa Dodong TV. Mo na sila nagpabili ng suporta na bisag wala nang upload no. Si pangita sa mong video. Unang i-shoutout guys kaning si Winston Ralph Asaris. So gali siya mo comment ug mo share sa mong video. Kauban na siya sa kuan guys, mga Fortune ana, Mighty. Og sunod shoutout ni Melvic Akias, ni Yes. Liza Z, Liza G, shout out nimo. ni Teres Faye og ni Grace Scorpion Takahasi. Richard kaning Tunong magibutas mga lisod ug pangan. pasensya na lang daan guys kay grade 1 na sa Richard. Shout out ni Bill Advin Kiola. Bill Advin Kiola guys, ug ni Arceli Bakala, ug ni Rita Artelia GRC Idurot Kroda Jilwen Ashley. Og si baby na pod, baby 1. James, kana pod be shout out ni Janet. Dingit na kabaang. Nasamot na siya. Roger. Ako Roger. kabasa sa mga agi guys. Oh, Roger Janet. ay na be, shout out ni. Set us ni Ate Janet. Sige guys, ako na lang guys. Choya kanyete guys. Naka na para ka. Set us po ni Kaya Kinit. Oh, shout out ni Kenneth. Oh guys. Yang isuon guys si Pentoy TV. Oh, uli na dire kay magama na tag video. Og ni Danny Lance. Shout out ni Danilan. Hi B. Ay guys, kalimut ko shout out dai sa tagom ni Bay. Supportahan na to ilang channel guys kay na-delete sa kanang iyang kauban ng ilang channel. Na sila kanang complication. Last shout out ni Odilop Nualamud. Napapanggudoin guys. Listen no. So guys, Nalaman. kung gusto mo pa shout out guys, usab-usaba po na yung pangalan kay bawa na mo Ay, guys. tami, lusur-lusur, mapasay, kay grade 1, katanan dire. So guys, kato sa lang among i-shout out guys, kay na-aday mi dire sa ilang people din na po guys. Wala mi nga tos balay kay Kagkuan dito guys, mama. kinahanglan lang pa i-repair guys, na idakang has nga to guys. So guys, kung kisay gusto mo pa shout out guys, kung di mo ka comment sa YouTube, add to mo sa page na mo sa Facebook. Guys, Bye-bye. Bye-bye. baba. Natin sa single. Imo na po na patunan ako na be. Kuya, ay, single.